So, ada na usab kita mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CUNA, o padayon kita sa ato ang mga pagtimbaya ug mayong mudto kanatong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. So, kumusta naman mga higala? Nang hinaot ko, gaana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon, no? Ato dahil una ang ating bayaon mahigala o may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Jolito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato ang station manager usab dito sa Acton Basay, si Brother Elmer Lugatiman, ug ingon man usab ang ato ang mga Episcopal Vicars, no? Monsignor Larry Katubig din sa isla, Monsignor Albert Erasmo Bohol diri sa North District, Monsignor Marino Ibo din sa South District, no? Pag nga manusab ang tanan natong mga vicars for rain, no? Of course, din sa isla si Monsignor Ramon Duran, no? Kumusta, no? Ato po di ay nga timbayaon og mayong mudto ang atong mga lay ministers, no? Ang ato ang mga Mother of Perpetual mga Mother Butlers Guild ug ang tanan ang ako dayang grupo sa ang ako dayang grupo usab diri sa Commission on Migrants and Itinerant People. Of course, ang ako ang mga matud pa katabang, no, sa ato ang mga buluhaton sa Commission on Migrants, no, nga ako ang mga tinawag nato mga kauban, no, mga kauban mga higala sa grupo. Of course, si Sister Los Trillanes, ang ako ang magtiayon pod nga si brother and sister Yuyong ug si Eli Mapili, no? Ingon man usab si Bibang ug ingon man usab si Brother Mark, no? Kumusta niya? Ako din pasalamat pod mga higala sa ato ang mga igsuon din sa Immaculate Conception Parish, no? Din nga pinanguruhan ni Father Clarence, no? Daghang kayong salamat to sa inyong pag-abi-abi. Sunod ay namo nga tagaan og seminar mga higala mao na kining parokya sa Kamanhak, no? Kaya paghuman salamat ay kang Father Ronnie Ablong, no, sa iyahang usab nga pagdawat sa ato ang komisyon nga moy mohatag og orientation seminar din sa parokya sa Kabanha. Mahala, no? May mudto na kanatong tanan din ug diri sa murag hapit na namo makumpleto mahigala ang ato ang mga kaparokyahan diri sa kining Dumaguete nga kining vicariate, no? So daghang kay salamat usab, no, sa ato ang mga kaparian sa Dumaguete nga nisuporta. Pag human ana magkuan nami, magpahigayon nami sa amo ang mga vicarial gatherings kabahin sa amo ang komisyon. Kaya ang among komisyon mahigala kami mo in charge kabahin sa human trafficking, no? Kami po in charge kabahin sa mga OFW families o kami po in charge sa mga kitawag natong mananagat, no? Mga grupo sa kanang grupo mahigala kanang gitawag nato og Stella Maris, no, kanang Stars of the Sea, pala, no? So ubay-ubay pa may mga trabaho unon mga higala, pero hinay-hinayan na nato ni dili lang nato ni dalion. Di paghuman kung makulo kumpleto na mi diri sa Dumaguete, mo padayog-dog na dayon mi din sa mga kaparokyahan, no, gawas sa parokya sa Dumaguete. No, hinahinay ra mga higala, no? Kaya importante kay ning among grupo usab kabahin sa OFW families, kining kabahin sa human trafficking ug daghan pang mga kalihukan nga nahilakip usab sa Commission on Social Action, no? Sa kining tinatawag no, Ministry on Social Action. Nahala, no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa pangluwas. Ari kita mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon sa atong komisyon. Ato na yung kumistahon, no, si Sister Lani, si Pantelio 15. May mga higala ari ka sa CBCP News, ang Archdiocese, ang Archdiocese Cebu, pinaagi sa ilang arsobispo nga si Archbishop Jose Palma, gikumpirma ang plano sa National Museum of the Philippines kung NMP nga iuli nila sa simbahan sa Bulhoon
ang pulpit panels, no? Nga ang pulpit panels nga dito kini gi-donate kini sa usa ka anti-collector sa NMP o gani na matud-an nga ang original nga tag-iya gid niini mao ang kining simbahan sa Bulhoon ug gani plano sa NMP nga ibalik, no, sa simbahan sa Bulhoon ang mao nga makasaysayanon nga butang. Balita manghigala gikan sa Vatican ang mga lagda nga subayon aron sa pag-ila sa Marian Apparition sa pipila ka adlaw na lang mamahimo ng available alang sa katawhan. Matud pa sa prefect of the Dicastery for the Doctrine of the Faith, si Archbishop Fernandez. Mao kadto mga higala ang mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atuang Saint of the Day. No, May 24, ang atong Saint of the Day karon mao si Saint David of Scotland, no? Kuan kini siya son siya ni Saint Margaret of Scotland, no? Succeeded the Scotland throne in 1124 ug matud pa nahimo siya generous to the poor and founder of dioceses and monasteries. So Saint David of Scotland, anak ni Saint Margaret of Scotland, no? Sa ato pa mga dagko kini sila nga mga dagkong mga matud pa haligi sa usa ka gingharian ug gani bisan sa kataas kayo sa matud pa estado sa ilahang pagkatawo nangalagad sila sa simbahan aron pagpalambo sa pagtulunan ni Kristo. So karong adlaw mahigala, Biyernes atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint David of Scotland. Okay. Bayno arita mahigala sa atuang pari-arita sa atuang ginagmayng jolo joke. Nag-istorya ang usa ka dalaga ug ulitaw. Untay. Unsa? Kanang kabalo ka? Unsa may wa nako kabati? Kanang I love you. Ay, pareho kita na una do. Nahigugma day ka na ako do? O day, nahigugma yung ko nimo. Ay sus, pareho kita do. Nahigugma po ko sa akong kaugalingon. Ang sadang? Pareho kita gihuna-huna. Nahigugma po ko sa akong kaugalingon. Abi ko nahigugma ka na ako. Sa imong kaugalingon na po dahil ka nahigugma? Oo dong. Joke ba yun? Joke na dagay to, may lain. Okay, padayon ta mga igala. Kumusta naman dahil nga to ang mga kaigsuunan din na sa Paliiw. Di masabahan sa daghan man po naminaw yung taon mga itong gala sa mga bukid-bukid. Okay. Kining atong programa murag pang bukid gyud agoy ni. Daghan mga maminaw nato sa mga bukid-bukid. Kag salamat ninyo ha mga tigpaminawan nato. Of course, di nato kalimtan ang atong mga followers sa Facebook nga nagsunod usab sa atong programa. Usa of course atong tibayaon og mayong mudto usab si Mr. and Mrs. Fabio, siguro Fabio nalimot ko. Murag Fabio Caceres. Okay. Nahala no, padayon kita Flavio Caceres. Okay no, padayon ta mga igala sa atuang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Naari na kita mga igala sa atuang catechism. Abi na sumpayan nato atong gigutis-gutang gahapon no, kabahin lagi ni ining pride. What is pride? Pride is an excessive love of self and a desire to be better or important than others. Naman na siya pride. So, pero actually,
kung maghuna-huna gani ka o kinibitaw tao nga garbuso, kinibitaw mo ba na siya kanang pride bitaw. Kini kong pride mga higala usa ni sa 7 cardinal sins atong balikon na review na to gamay. Number 1 is pride, garbo. Number 2, lust, kaulag. Number 3, gluttony, kaulit sa pagkaon o ilimnon. And number 4 is greed. Number 5 is sloth. Number 6 is anger. And number 7 is envy. Sa ato pa, kini di ay kining pride, no? Magtuo ta nga ang lamang ang katong mga dato lamang mo mga garboso, no? Dato kining mga gwapo ug gwapa, no? Dili naapoy mga gwapo ug gwapa. Mga pobre ra pod parehas nato nga garboso, no? You know, sometimes kining ang cause man god sa kuan kini bitaw pride, no? Sometimes is for low self-esteem, no? Kini bang matud pa ni Leah McMahon, when people feel bad about their own flaws and insecurities, they tend to mask them with feelings of pride. No, masuto pa. Doon na dahil mga tao nga bisan kung kana bitaw feeling insecure sila o niya medyo ubos ang ilahang pagtanaw sa ilang kaugalingon, they tend to mask them with feelings of pride. No? So muna nga kinahanglan di ay nga kinibitaw atong ilhon kung unsa nga klase nga pagkagarbuso ning tawhana. Tungod kay dili dai tanan nga mga kanang garbuso ga superior ang hunahuna, doon na po di ay mga inferior ang hunahuna. So muna nga ato yung ilhon kay lahi man ang pamaagi sa pag-cope nila niini, no? Sana bitaw to deal with them, no? Okay, kini mga tao nga arrogant, lahi pod ang pag-deal niya na. O niya kini mga tao nga inferior, lahi pod ang klase sa pag-deal niya na. Muna atong i-discuss karon. Okay, no? Apan sa dili pa ato una nga tan-awon ang mga gitawag nato og Bible verses kabahin niini, no? Nga naghisgot kabahin niini kuan. Kabahin niining garbo, no? Sa Proverbs 29 chapter 29 verse 23, ang garbo makapukan sa tao apan ang mapabsanon tahurot. Ayan, no? Unya sa Proverbs chapter 16 verse 18, ang garbo musangpot sa kalaglagan ug ang pagkamapaytason ngadto sa pagkapukan. Kuyaw gid ning garbo, magpasulabi ka sa imong garbo. Unya sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 6, kaaway sa Dios ang mga mapaytason apan maghatag siya grasya sa mga mapabsanon. So muna yung mga balantayan, ha. So muna nga before discussing this kabahin sa kuan, ato una nga ilhon, ha, kung unsa ang mga klase sa kining gitawag natong kanabitang pride. Panato nang i-review, ang authentic pride occurs after a specific accomplishment. No, sa ato pa kining garbo bitaw nga atong mapalitan nimo anak ni graduate na sa iyang kurso, makan punta morabag makabaton po tagamay garbo, di pa ipunta pa unya. Pero doon na po di ay hubristic pride, no? Kana bitang false pride bitaw, no? Nga bisan kung walay angay ikapasigarbo mapasigarbohon mo ni siya delikado, no? Kini bitang false pride nga naman tungod kay mao kini ang naa niini mao kadtong dunay mga self-esteem, low self-esteem. Katong bang mga tao nga alang kanila ubos ang kahimtang sa ilahang pagkatao, gani ang ubang ganin dili makadawat sa ilang pagkatao o baka low self-esteem o self-worth, muna siya delikado nga makahatag kanimo og kasalanan. Muna siya nahimo nga gitawag nato og nahimong sala, no? Nga naman nahimo kining dakong sala tungod kay matud pa kanang nasubla na kang believe sa sarili o gani, no? Dili kung dili pud sila makadawat sa uban, because in the first place they cannot accept themselves
dili pud sila makadawat pud sa uban. Muna no. So how to deal with this kind of people? Kini bitang na mga low self-esteem o niya self-worth o niya makakuan ka makasugat kag mga tao kay ingon niini. Saon man nato ni karon. Kung makabantay ka nga ingon-ingon ni ana, no? Ingon ni ana ang yang kinaiya. And the only way ra gyud is to let him or her feel that they are important. So, matud pa acceptance. Kung ang hinungdan sa matud paggarbuso sa usa ka tawo, maong gihimo niya nga maskara ang iyahang false pride. No, nahimo siyang nag-role playing siya sa iyahang pagkagarbusa o garbuso o garbusa. The only way to deal with them is give them their self-worth. Accept them as they are. No, sa to pa ipakita nimo nga bisag ingon siya ni ana, andam nga pagdawat kaniya. So you dili jud nimo ni sa kana bitang imo kana bitang head on collision ba nga imo gid siyang atupagon, imo gid siyang kuanon. Ang ra gyud is acceptance. Imo ra gyud siyang dawaton sa pagkaingon ni ana o mo ra ginaingon nga sabton na gina nato. Muna ni mga komedya ana nga miingon ang doktor nga sabton na gyud siya. No? Muna siya ha. So usa di ay sa pamaagi to cope with people who are proud. Ilhon gyud usa nimo kung asa gikan ang iyang pagka-proud. Is it low self-esteem or is it superiority complex? No? Arrogante na ba? Arrogante. So kung low self-esteem, acceptance yun. Ipakita nimo sa tao nga siya importante, na makadawat ka kaniya aron ma-feel niya nga dili siya angay maginarbuso. Kay bisag ingon ra siya ni ana, aduna gid mga tao nga makadawat kaniya. Adunay mga dili pagunsaha lang natong kanang gitawag nato og sa in English pa na with all due respect. Mga babae nga, dunay mga babae nga dili ba kayo attractive nga ang ilang mask, ang ilahang gigamit nga pamaagi aron nga dili bitaw sila left behind is mag-inistrikta sila. Manandaghan kayo mga tao nga miingon, ano man yung bihanan ni? Di man unta gwapa, mapahitason man. Kanang istriktahon man ingon ni ana. No? So kinahanglan lagi na sila acceptance, understanding, and giving them their self-worth. Pero doon na po yung mga tao nga dili kay low self-esteem. Kuan po, doon na po yung superiority complex. No? Doon na po yung superiority complex. Nga, mura ba o parang na og sa sinultihan pa na ni Kuan kanang ni sa ako kauban si Camille, mga kuan ba kanang gitawag og mga mata pobre, no? Kanang mga gwapa, mga dato, unya taas kaayong pananaw sila silang kaugalingon muna nga nahimo silang mga garboso. So how to deal with them? Muna na po naro, no? Kung mga tao nga ingon na lahi po ni exactly the opposite po ni. So batod pa sa mga eksperto, stay calm and composed in dealing with them. Ayaw ba og matod pa na gitawag na to pa-intimidate. Ayaw pa-intimidate sa iyang gipakitang kinaiya. Unya, kung medyo nakita nimo nga mura bag kuan gyud siya kaayo, kanang confrontational gyud siya, don't respond them with anger. Kalma ra gyud ka. Stay calm. Do not respond them with anger and defensiveness. And number 2, if you are dealing with them, just focus on facts and logic. Walay pulang personalan. Walang personalan. Kung dili ka kinahanglan nga makiglantugi na don't argue. Just focus on presenting the objective facts with logical reasoning. Kado pa kuan gyud ka kinahanglan nga naara gyud ka sa eksaktong linya. And avoid being confrontational. Sa kunang ginaingon, do not respond to them with anger. Kalma ra gyud ka, no? And communicate your expectations respectfully. Ipakita ra gyud niya nga bisan sa iyang kinaiya nga ingon ni ana, ikaw composed na gyud ka. Wala gyud ka madala sa iyang isog-isog, iyang ginarbuso nga style. And then demonstrate humility.
kinahanglan nga mapaubsanon ra gyud ka. Kaya kung dunay mga tawo nga mananaw, no? Kung dunay mga tawo nga makakita sa inyohang kanang gitawag na tug istoryahay na siya kasing-kasingka na niya ikaw kalma ra gyud ka. In the eyes of the people siya mo salaan. Ano, no? In the eyes of the people siya mo dili maayo. Klaro ba? So just communicate respectfully. Number 2, stay calm and composed. Avoid being confrontational. And of course, don't argue. Just focus on presenting the objective facts with logical reasoning. Munay, on how to deal with arrogant people. Kana bitaw may superiority complex ba? Ana. Pero kung magkuan ka, mag-deal ka with people nga adunay inferiority complex, kana bang low self-worth, dahi po ang imong pamaagi. Imo pong i-affirm ang iyahang kining gitawag nga subjective. If you are dealing with kana bang people nga garbuso tungod kay munay ilahang gitawag na to pamaagi aron nga masalimbungan o diba? Masalimbungan ang ilahang self-worth, you should be objective. Objective ka. Nga maminaw jud kaniya pirmi kuhaon jud nimo ang iyahang kuan, ang iyahang mga weaknesses ug asa sa dapit, and then try to accept them as they are, and then matud pa kining gitawag na to i-accept gid siya dimo. Ma-feel gani niya nga gi-accept mo siya sa iyang pagkasya, solba ang problema. Lahi po ning mga tao nga proud tungod kay duna siya high self-esteem. Kana bangga kuan ba kanang superior siya sa uban. Lahi po ang pagdeal niya na mga tawhana. First is you should deal with them, no, matud pa demonstrating humility. Ikaw magpakita ra gyud ka nga nagpaubos ra gyud ka. And then communicate your expectations respectfully. First is mapaubsanon, matinahuron, and then non-confrontational, no? Non-confrontational and focusing on facts with logical reasoning, and of course, don't respond with anger. Respond calmly. Muna, that is on how to deal with this kind of people. Okay, klaro? Sabi no? Dinhin lang una kita kuto ba? Ayaw kalimot ha? Ayaw mo kalimot nga ang garbo, dako ka na siyang sala. Kung mao'y mo ulipon ka di mo, labi na gyud kung kining gitawag na itong false pride. Kini bitang duna bitaw gitawag bitaw nato superiority complex, kining high self-esteem. Delikado na. Ano, no? Klaro ba? Anahala. Muna giniingon nga one of the 7 cardinal sins. Daghang salamat ug mayong mudto, Pilipinas.